Okay. Mangutana ko be. San Mateo 16, 26. Ningon si Kristo, kini mao nga akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Mo ba nay pagpamulong ana to basahon be? Kay basig mingon kay butbuton manis gapo. Naunsa manis gapo. Atong basahon na. San Mateo 26. 26. Ayo sa paminaw sa sinamutbot galisod-lisod manggali ka dire. Gyud taon is Kadasig Rosales. Ningon samtang nangaon sila si Jesus mikuhag tinapay. Og nakapanalangin na siya niini kini iyang gipikas-pikas ngadto sa mga tinun-an og gihatag niya dagaingon. King James kung akong gibasa god. Kumuha og kumaon kamo. Kini mao ang akong lawas. Ang pangutana, lawas gyud ni Kristo o prang-prang kaning giingon ni Kristo? Sumabasa. Lawas na siya simbolikal. No. Ayaw pagkapini, Brad. Ayaw pagkapini. Kaya wa ko mangutanag simbolikal banig ni Ang akong pangutana, lawas dyan na ni Kristo, prang katong giingon ni Kristo. Dili na siya prank, lawas po na siya, pero simbolikal. Good. Karon kay ingon man jud kay imo man jud ipamugos. Simbolikal. Imo man jud ipamugos. Kay simbolikal lagi. Tagay kog translation sa Biblia nga niingon si Kristo kini ang simbolikal kung lawas. Sige. Sitas. Oto, litra po litra yung gusto. No, yes. Dire sa akong gibasa, wala mingon si Kristo kini ang akong simbolikal. Niingon jud sa kini ang akong lawas. Tagay kog translation sa Biblia ang gipamulong ni Kristong simbolikal na. Sige. Hello. Hi. Tagay ko kanang translation sa Biblia nga miingon si Kristo simbolikal ang akong lawas. Kanang San Mateo 26:26. Unsang translation na? Translation wala mo ko nagisgot og may tungod na ng No. Ingon ka simbolikal. Kani kay gibasa mo jud ako King James. Wala kay mahatag lagi wala. Dili ka nako pugson kay basig mga muti na sa gagbalanghoy ani pinangitag. Kani akong gibasa King James version. Diya akong gibasa naabay na dungog nimo nga niingon si Kristo kini ang simbolikal kung lawas nawa. Wala may gisgutan. Wala gisgutan. Pero imong gidugangan kay para nimo simbolikal mo nimo lang gidugangan. Bro. Dagang ta sa kuan bro sa Juan size bro. No, ari tayo sa nang Juan size. 51. Ayaw sa nang Juan size kay naman ta 20 size nya mo amba kag Juan size mura kag baki ani nga oy kuan. Wala tuko ani sa asa ra amba. Isgutan na bro. Ha? Juan size bro. Pariya mo gulo sila nga. Ay dili bro. San Mateo 26 ta ato ni husayon nga sitas. Ayaw ambak sa nuwan. Sa mga be, pag ingon ni Kristo kini mo nga akong lawas o tugani ang publiko diri naminaw unsa man jud tinuod sa King James version nga akong gibasa nga imong gigamit unsa may giingon ni Kristo kini mao nga akong lawas o kini mao simbolikal sa akong lawas ayaw lagi one size ayaw nang one size 5 kani bang San Mateo 26 ba atong klarohon ayaw ambak ano sa one size 5 unsa day kang naabot na magadiha ang San Mateo 26 akong gibasa tawag aning niingon si Kristo mao ang kini mao nga akong lawas di akong gipangutana kanako o sa may giingon ni Kristo nagprang-prang siya na o wa din sa niung kang wa pero simbolikal na karon anis nga pangutana nako og anis sad nga tubag gikan nimo unsay nadungog nimo sa akong gibasa niingon si Kristo kini ang akong lawas o kini ang simbolikal kong lawas ako tubag sa imo ana lagi sa one size ayaw lagi sa one size ayaw sa kani bang San Mateo 26 ba ayaw ambag atong sa one size kay wala dili man na issue na to ayaw anis ba kay anis man ka taani anis unsa man jud imong nadungog sa akong gibasa kini mo nga akong lawas o kini mo ang simbolikal nga akong lawas unsa may nadungog jud nimo sa akong gibasa San Mateo 26 dili kita mo ambak dili kita mo
mo po sa ka-verse No, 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 no. Kani lang. Tugani lang ko. Tugani, anis lang. Ano, ayaw, bro. Kay imong gidugangan ang Biblia eh. Gidugangan nimo eh. Anis na tubag. Oh, lagi anis man ka. Ako balik kong basa ha. Balik ko na kong basa ha. San Mateo 26:26 ningos Kristo. Kini mao ang akong lawas. Oh, na. Ang anis nga tubag nimo. Unsa gingon ni Kristo? Kini mao akong lawas o kini mao ang simbolo kong lawas? Okay, akong tubag na bro. Nasa Juan sa... Ayaw bro, ayaw ako mangutan nag-asa imong tubag ani. Wa ko mangutan nag-asa imong tubag. Kung naabata diha, na muripir ba ka diha at tubas unang Korinto at tubas mo. Ang akong pangutana no no no, dili ko mudagang laing pangutana. Tubaga jud eh. Tubaga jud eh. Murag ni ipit ani kalakiha. Ayaw. Be tubaga unsa man jud gilitok ni Kristo. No. Ayaw. Kay mo kung padagano laing pangutana. Wala ko nagbuot sa imong tubag nimo. Wala mo ko nagbuot. Wala, kay natural kay sakto. Sakto man to kung tubag, iganahan pag sige ka okay adto. Imo pangigisakay-sakayan. Kani to klaruha jud ko, magklaruhay ta ni. Be, unsa man jud gilitok ni Kristo dire? Kini mao ang akong lawas o kini mao ang simbolo sa akong lawas? Sige. Sumala sa mabasa lagi, mao na ang simbolo sa iyang lawas. Be, atong ingo, sumala man kas mabasa, balik ko na kog basa. Anis nga, tubag ha? Ingon siya, sumalas mabasa. Balik ko na kong basa. San Mateo 26:26. Samtang nangaon si Jesus, mikuha, tinapay, og nagapanalangin siya na niini. Kini iyang gipikas-pikas nga to sa mga tinunan og nagahatag niya nagaingon. Kumuha kamo. Kumuha og kaon kamo. Kini ang akong lawas. Unsa may imong nadungog? Kini ang akong lawas o kini ang simbolo sa akong lawas? Haman ani? Ako na dungog, kana mo ang iyang lawas. Go! Wala na. Solbad. Sa kay tubag ko. Solbad ang kisis. Sige. Isulti niya na tungod kay kana siya simbolo lagi na sa iyang lawas. Kay kana siya tuluhanon na siya. Nagibigay sa iya mga apostoles. Pero di lagi ta mingon lagi nga nagpalit siya sa iyang palit niya, gigipakaon niya Isa. Katawa niya. Bro. Pag-ingon niya nga kini mo nga akong lawas, ingon ka tinuod to nga ang gilitok niya da kini akong lawas. Namakak si Kristo na wala. Wala makakal siya. Naramanday na, wala na. Karon kay gidugdugan nimo. Wala na. Ikaw ra man ang kadungag-dungag. Nya po kung pasanginglan unsa di ka? Ingon kag simbolikan niya akong gibalik basa wala simbolikan niya mo ra gidugangan pahit pa ko nimo simong kabuhang no. Mao bitaw ning nyamba kag laing sitas kay murag siniipit ka nya ingon ba ni kag sunod pangutana. Sunod pangutana. Ayaw ko guwata. Wasa kay nangko na wala di man day baka konskis. Daghan kog pangutana oy. Sige pangutana. Kana Pangutana. Okay, kining naa sa Biblia sa unang Korinto 11:27. Niingon siya. Atong basahon na si San Pablo nag-ingon na kay kon dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo sa iyang pagkaon sa pan ug pag-inom sa kupa silutan niya ang iyang kaugalingon. Niingon pag diri sa 27 busa, 27 ta kay 29 bitaw ko basa. Busa ang mukaon sa pan sa Ginoo ug moinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos makasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Ang akong pangutana, asa na nakasala sa pan mismo o sa lawas gyud mismo ni Kristo? Sa kahulugan sa No, ayo lagi dugangig kahulugan sa pan kay way giingog kahulugan sa pan diha ana kong gibasan. Unsa hiligag puno nimo oy. Maoning istorya punan og kwarta kuhaan. Unsa din ang gibasa nako 27. Si Pablo mingon, busa ang mukaon sa pan sa Ginoo. Moinom sa iyang kupa sa paging nga dili takos nakasala batok sa lawas ug sa dugo ni Kristo. Asa nakasala ang tao? Sa lawas ug sa dugo ni Kristo o sa pan mismo?
Sa kahulugan lagi sa pan. Wala lagi kahulugan sa nabay kahulugan sa pan diri akong gibasa sa 27. Na. Sa 27? Sa saka, 26. O sa 26 nga niabot man kag 26 27 may kung giingon. Oh, 26 ta. Kaysa matag kaon ninyo ni ining pan ug matag inom ninyo ni ining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon to sa pagbalik niya. Ama na. Asa man gibasa na? 26 mo ka. O 26 to. Sa ulo ko rin to mga to. O lagi. Unang Korinto 11:27. Ingon si Pablo, busa ang mukaon sa pan sa Ginoo ug moinom sa iyang kupa. Pinaagi nga dili takos makasala nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Ang akong question mao ni, base sa giingon ni San Pablo, asa nakasala ang tao? Sa lawas mismo ni Kristo o sa pan? Atong basahon. Oh, 27 ra tayo gambak sa laing city. Kasi 20 city. Oh, na. Ulo ko rin to, 20. Unang Korinto 11:27. Sadi ka. 11, 20 city. Lagi mo ni mo. Unang Korinto, 20 city. Oh. Kauban na mong medalyon. Ay sa, ay, Kauban na mong medalya kay atong ibasa. nabunyagan mo tog sa Badistas medalya nya. Ay ang mga content mga naimliki. Ikaw sigag isuti-sugutan nga umana naman gud na. Mana. Wala na jud ka mabon. Pabayral ka ba? Si Windel Talibo nagsultihan na do nga humana na siya ingon si Windel Talibo nga wala gid niya giluwaan ikaw. I-conclude ni mo giluwaan. So, wa mo Pagkakon ka ba? Wa mo ko giingog giluwaan. Ningon ko giluwaan base lang sa nabasa sa video. Ikaw sa dahay. Ay si base. Ilam di ay. Base sa nabasa sa video nang luwa jud siya. Wala ta mag-iskot ato kay nabunyagan ra bag sa baday sa inyo yung mga vlogger todo ingon nga Katoliko jud lagi to. Oo, unsa di ka we? Katoliko ba to siya nga wala naman siya simpasan. Kaya yabo ang utok ato niya. Og wala nagsimba sa barista sa Katoliko na day binuwang. Ya karon. Ito lang siya nagsimba sa Katoliko. Oya karon abe. Unya karon og panalitan ta ibutan ta lang atong medalya og nisikat siya siyang vlog ba. Nya ni milyon na yang followers, dagko na kisag income, ni income na sa kada milyon ang buwan. Sa inyong daginoton kay dako nag 10%. Sus! Unsa may labot ang mga lain taon bro? Ikaw bro. Karon. Pagkakusal ka ba nga wala sa lugar? Karon gisalikoy ka na. Karon si Hindi Talibo bro, kadali lang bro. No. Ay sa bro. Dili ta magisgutan na bro. Ay basahan na tong imong 20 city. Hindi ba ako lang klaro ba kay abot ka na. Imo ba gisingit na? Utana ko si mo ba kasi may asulti tinaw sa inyo Talibong. Aw pareho may nagtugag tinuod gi interview gitong Talibong kamo namakak. Mura bag si Ang gingon ni Talibong bro. Bro gapo, ang gingon ni Talibong manggod, wala gyud siya ng luwa. Yang imo sige gingon nga ng luwa. asa may video ni Talibong nga asa may video ni Talibong nga wa mangluwa. Uy, wala ni ka kanelo katong iyang yun niya nga lingon nito. Wala siya nagsulti nga ng luwa. Ang gingon niya na ay gikuha. Oh, ka sa video nga batod pa sa upload. Sa video matod pa sa uploader. Pero mao lagi tong giingon sa iyang live. Mao lagi tong giingon sa iyang live nga kung mo file og kaso ang uploader sa video, maglisod og tuo ang korte ana. Kay in the sense kauban naman silang duha ba sir bas bias. So ang korte mo dawat no ay paminaw sa ang korte mo dawat nag ebidensya nga dili bias. Sige. Pero mo yun lagi ka sumala sa gingon ni Wendy Talibo nga palagi sila Base sa uploader, bro. Base sa uploader. Kay kun amo yung ipagawas, ang amo yung ipagawas sa side sa Katoliko nga wa giluwaan din unsa pa may pulos nganong sirhan man. O nganong ikonsagra pa balik. Okay, Wala ta mag-isgoto na, basahan na ng imong 27. Sus. Wala di ano. Mo dai lingaw-lingaw ning kun nimo ba, lingaw-lingaw kun nimo ana. Are ta 27. Kakusal man kagol dai siga suka kus lagi kay Ano masuko man mo mga kauban? Anong masuko mo mga kauban na ninyo? Unsa di ka? dili mo guna na makauban ikaw man yung kauban. Dili kauban, nabunyagan sa Sabarista di kauban. Do
dugay, backslide na na siya no. Noon sa day ka. Backslide kay wa may klaro. Backslide og wa may klaro pero musikat bitaw ng blagira din mag-milyon-milyon ang iyang followers ug yang mga income. Ngala kog dila ginoton yung kuha ba kini dako tag 10% matimo ani. 10, ali 10, nabunyagan mo kag sa badista 10. Ayaw backslide 10. Ipagamit nas Ginoo imong kwarta 10. Aminaw ba, yung si Windy Talibong nga kana siya nakong problema siyang kinabuhi. Awan na tay problema na bro. Yan na na problema. Kanita dire atong sulbaron niya sa 27. Atong sulbaron niya sa 27. Kusa man mo ba? Kusa. Wala dia. Wala dia. Oh, wala dia. Ano iwasan nimo ito basahan di? Giya basahan na. Naginoton pagid niya para mawala tas isyo. Ayaw. Naunsa. Ano mo wala man? Ano mo ni gisuma. Oh, ato na sakyan ng isyo ha. Malangay ta din kaning 27 wa na natabuna na. Hanton mahuman taglalis na pagkaugba. Age. Basta 27 din tubaga kung pangutana base sa gingon ni San Pablo dia am ta nakasala sa dugo og lawas og dugo ni Kristo sa pan mismo. Uy. May iwasan din ako. Gapo. 27 ba? Unang Korinto chapter 11 verse 27. 27. Sa maning 27. Beben. Ibin. Kay gikan sa Ginoo gidawat ko ang Sa taka ron. ikahatag ko usab kaninyo. Kataka ron. Unang Korinto 11:27. Asa ba kagabasa? Natarantar mi ni Rosales noon. Dahil lang kay gibasa pa ako ni ibabaw kay natin nabasa na ko diri nga dili ni siya 27 ra ayaw nang abot ng ibabaw. Tanaw bitaw na imong kag iatra sa 26. Ningon no San Pablo 26 nga sa matag kaon ninyo ni ining pan, matag inom nyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang kamatayon nantod sa iyang pagbalik. O nya karon naram tas 27. Be, ge tubaga na. Ang gibasa niyo. Nagigawad sa 24. Ayaw iditso. Okay, basa ang 24, basa tanan. Basa. Og sa nakapasalamat na siya kini iyang Pikas. Og ingon siya kini mao ang Akong kini mao ang akong lawas. na akong lawas ha, wala simbolo ha. Pikas. Alang kaninyo sa buhatan ni kini sa paghandom ka nato. Akala nang word nga paghandom. Handomon gani no. Mo na nami Santos nga bisa kay handomon. Literal din na siya bro. Tiwasa sa. Mao bitaw na. Bro, og dili pa lang na literal bro. Unsa may imong handomon ana? Handom ra kag simbolo, ra kag awing ana. Sige. Disamot kaligo no. 25. 25, disamot kaligo. Pakiusap tapos panihapon ang kupa gikuha niya sa pag-inom. Kining kupa mao ang bag-ong pakigsaad. Saad sa daw. Bagong pagpakigsaan. Sa bagong testamento. Buhatan ninyo kini. Sa matag inom ni buhatan niyo ini. Ala bro, mangutana sa ta bro. Sa kanal bro. Bro kada mangutana sa ko ni Pastor Baclaris bro. Toy, pwede ba ni siya imnon toy? Ha? One on one? Pwede. Sige. Okay. Basa. Basa na ko 26. Pwede basahon? Kay sa pagkao. Paminaw ba kay kung basahon ba? Lagi. Okay. Kaysa matagkaon ninyo ni ining tinapay o mataginom ninyo ni ining kupak isangyaw ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa ano siya? Yang pagbalik. Ay siya. Upa ginasangyaw ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pag-ani. Karon ang mangutana kong Pastor Baclaris, pwede isangyaw? Ha?
Oh, pwede. Sige, padayon. Pwede ra. Busa bisan kinsa Oh. na magakaon sa tinapay ug magainom sa kopa Oh. sa Ginoo nga paagi nga dili takos makasala Sa? batok sa lawas ug dugo sa Ginoo. Oh, karon ang pangutanan ako. Asa nakasala diha? Sa lawas ug dugo ni Kristo o sa paan mismo? Tut! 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 Ungot ni Rosales. Dong! Napakada, Dong. Hello? It's me you're looking for. Namalandong siya balik 30 minutos, oy. Wala kayong gitiwas ug basa kay kay bisan kinsa nga magakaon ug magainom sa pagpakaila sa lawas sa Ginoo. Tanawa, masama man mo ko. No. Kanang 20 City ba? Naragtas 20 City, bro. Bro, ang sa 20 City ba? Ay, listen po, kung dili naman ako itong pagbasa, di naman makuha ng wala, ang kilutuyan na. Ay, kanimang damo ko may question sa 20 City, bro. Ayaw sala ng 26, 25, 24. Kaya sa verse 27 ba kay? Na may statement si San Pablo God nga, Bosa, ang mukaon sa pan sa Ginoo ug mo inom sa yang kupa, sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Ang akong pangutana, asa man nakasala ang tao anang statement ni San Pablo? Sa lawas ug dugo mismo ni Kristo o sa ni ang pan? Man, ana. Oh, tubag sa iyang pan, bro. Sa yung paningon sa yung pan dia. No, pangutan nimo. Tubag ko nako, naman ko babasa. Ningon day. Bro, klaro kay ng gingon diyo. Mo ending ra man tagpan di ko aning kalaki haron. Okay, Bio. Kay bisan sa nga magkakaon o magainom sa walay pagpakalawas sa Ginoo. Klaro ana, bro. Tinapay. Da, asa na? Ato basaon. Basaon na to ha. Sa King James akong basaon. 29 ta. 20 sitim to kung ibasa ganun no. 29. 20 city ganino. Oh, 20. Iwasa siguro po. Aton tiwason. Pwede ba tiwason toy og basa toy? One on one. Pwede aton tiwason karon way lalis. 29. Basaon na to. 29 ta. Ingon dire. Kay bisan kinsa nga magakaon ug magainom sa walay pagkaila sa lawas sa Ginoo, nagakaon og nagainom siya sa hukom sa silot sa iyang kaugalingon. Wa man nimo ilha nga lawas ng Kristo kay para nimo simbolikal na silutan jud ka na ron. Pwede ba silutan toy? One on one? Pagkahumag silot unsa may bation? Tinapay lagi na. Tinapay lagi. Abay, misabot kaligo ng sitas yung gibasa. Iya yun, sa pan ko no. Nagkasaya ko no tas pan. Hamay pan na nawaman. Takal. Ano ba yung Tinoy, B? Tinapay o ganun. Mahulog tag pandimunggo anig pandikukuron. Kay bisan kinsa nga magkaon sa tanawa ha. Si San Pablo mingon sa 28. No. Ningon sa 27. Apan. Busa kinsa nga magkakaon sa tinapay ug magainom sa kupa sa Ginoo sa paagi nga dili takos nakasala. Batok asa nakasala? Batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Dili batok sa pan. Ingon San Pablo, batok sa lawas ug sa dugo ni Kristo. Mauna kung imong ilaho sa 29, kay si bisan kinsa nga nagakaon og nagainom sa walay pag-ila sa lawas sa dugo. Wa man kamo ila, kay para nimo simbulor na. O sa gingon ni San Pablo, siya sa hukom sa silot alang sa iyang kaugalingon. Unsa daw? Magakaon og magainom siya sa hukom sa silot sa iyang kaugalingon. Pwede ba? Ang bation? Agoy,
Luoya sad. Kaklaro na pagpasabot sa 29. Oh, may Kay pinili. bisan kinsa ang magkakaunog magainom sa walay Pag-ila. pagpakaila. Oh, tanawa. Nya O nag-ila di sa ka. lawas ni Kristo. So ibig sabihin, Nag-ila di ka. ang gisgutan dia ang Lawas ni Kristo. Dili pan. pinapagpahan di siya nga lawas ni Kristo. Wala jud sa maingon. Bro, wala jud maingon si San Pablo nga kay bisan kinsa nga magakaon sa pan. Wala maingon si San Pablo kay bisan kinsa nagakaon sa pan. Wala mingon sa kay bisan kinsa nga nagakaon sa nagainom. Oy, basa ba ang 29 ba? 29. Oh, gibasa na po, 29 na. Bisan kinsa nga magkakaon Sa o nagainom Sa? wala. pag-ila sa Sige no. oh, pag-ila sa lawas sa Ginoo ang pangutana. Sa hukom. Ang pangutana. Agoy. Lagi. Agoy. Oh. Ang pangutana. Gila ba nimo na nga lawas si Kristo? Yes or no? Simbolikal gani, lisod po. Monay, okay, simbolikal man, monay giingon ni San Pablo, nagakaon sa silot. Ang bation, klaro istorya? Agohoy. Dong, maura to dong. Salamat dong. Kay gabiin na dong, mo-out na ko dong. Salamat ko dong ha. Wala na kay putana. Ugma na lang dong, kay gabiin naman. Last video uno naman dong ha. Ugma na pod. Kay panawag lang. Sige. Sige bro. God bless bro. God bless pod.